Guys, madung palis. Nade ko sa waiting area. Kung aliana sa eskwelahan. Hindi, grabe inita. Kuan, nihanjo kong aliana nga ma-absent naman ta si Jackie. Ako kasabot sang gibati, gikabuhi ko. Nagkuhan ko kanang nagsuka. Kuhan, yung kalitra man to, nang labamang ko. Hindi paglaban naligo ko. Pero kuhan na kanang ibati na ko kakapoy dadto alam gyagwanta kay kuan lagi ka nang nagpinaspasay kog laba kay mamalagi mo skila sa aliana. Sa mato paghuman wala ko kakaag paniud to. Kay nagsuka naman ko lain maghang ani bitaw ang kuto-kuto. Luod. Mo na si aliana. Kanang lisod si aliana balibaran labi nag kanang na-excite na bitaw si Ja nga muskila si Ja nga na hana sang gisugog patrapo sa dyan sapatos, sa dyan uniform. Unja, wala naman musugot. Hindi naman nga di pwede kunogis sa muskila. Sa moto. Ang lain na dyan lawas, muna dyan ko. Magsakay na maghabal-habal. Kanang katumbahan ko. Nalipong ko ba? Grabe dyan yung panghawid na sa kuan sa motor. Nakit ko kang kamot. Kay kanang nalipong lagi ko. Baw, kabuhi lagi ko. Maduling ko dari da kay sa ba sa waiting shed. Kanang walang tao. Nakalugar ko higda. Dahil na sa lawas lagi. Kuan sa buntag siguro sa gikaan kay pagkabuntag kay late naman jud ko mukaon dana og kanang pamahaw mga alas 9 na kay sa buntag warm water di jud ko dara bation og kanang kagutom mo to alas 9 kanang namahaw ko ahang gikaon kuan fried rice inja kuan po ditlog pinaritong buwan mo raman tayong ikaon na nagali ko nagkapi hindi bawin sa kay nakakabuhi na ho nga durong suka man ko lain lagi kang lawas karon gani ka ng labi bitaw iinom og ininit kay dani hang kuto-kuto hawang bawa jud ko kasabot sang gibati. Matuog sa kudari kay labong way tao na wala yung tao sa waiting area. So guys, nauli na day ko jadi jud matabang ang gibati ning ligad jud ko higda lamin jadi katug dami family house ani ning uli kay salya na gusto dari nga mo diretso uli mga nang paway ko kay lain ang paminos ang lawas kami ikatug na ako'y galang-galang yeah this is a lingin ningali sa kurma na ang tilawan dili mo kang kaday Kaya, pakita. Kung tagalang-galang yan, duty tayo eh.
Mm. Gilay ko rong buntaga kaya ko rang asa dari sang gipuy-an kay si Aliana ngulis family house na ako'y na palit nga mangga ba diya nis Domingo katong niya tumigubay diya may nagtinda sa Daplis Kalsada sa kanang San Pascual dapit kuan din siya kanang bago pa bitong pitas diya nakalimtan nagkaon karon pa nahanaan nga kanon nga hinog na hinuon imbes kay kuan kanang nag-crave ko kanang mangga bitaw nga kanang crunchy pa nakalimtan man na hinog na nangutana ko sa tinda dari yung Indian Mingo ba ni siya nga di ko ni si Indian Mingo na dagko bitaw kalimot ko nga nung isay nga natong gingon sa nagbalik dyan ni mingaw ari pero muli kog family house ron kay gibiling kong nanay kay si nanay na lakaw himala na rin dapita karon kay way nag-video ki kay wa may adlaw na rin nga way mag-video ki karon wa may nagkanta gahapon adlaw ay sige video ki dari karon radyo na hilom basig na busy pod Magajang gipangandoy nga makaon bitaw. Kanang lain na po durian. Nakara na manginuga. Kamis na siya. Paut na. Okay. Mara nag-uguan. While waiting. Nagduyan ko na. Mag-install siya tan sa gas na. Marah mo dito.
Adlaw. Kay Tagdawat ng masing. sapuyan nas nanay magdungag sa kahoy. Ano pinangahoy. Naarkan si mampud kay yung pait kag kahoy. Agi sa kagatos 300 pila ra. Duwa rin si Manang 300. O tanawa ban siya. Kani abot na duha ka buwan. Sa akong kabuwan. Ay sa kabuwan. Sa una kong Sa kabuwan kunutan. May namuman na kag mapalay. Sa tama ni Goras J. Sa kabuwan niya. Ikuan niya dyan ikuan tan kalau nakita ang tubo makalusot. Ikuan ba kanang naibirahon ni gamay. Bibirahan din ito dapat sa kuwan. Nga, sa okay rin na ra. Okay naman na. Hindi na may gawas at basing. Mas pati siya ulit, ngit-ngit na. Bahal yung sa'yo na. Bahal ka naman sa'yo na. Uy hala. Pait man din niya. Ano? Agang turmeric, wala ito na mga pagtimpla, ang gihurot ag isa ka sa singgamay, dahil sa kapak nga gatas. Ang resulta kay ramo paita. Inja, nakagtinga ko na hanggi tunga to, dyan gidunga ang tubig, pait gihapon. Ano ta, doktor? Naarang paita. Di man po siya mudugay pait sa baba, mulabay raman na. Natanay dia. Nanay nadamay. Ang gitangaan lagi si Jana, pero bilib kong nanay kay na ina magidya ha. Inom ako. Ganang buwan, London nga. Duwa to, nangin na na. Turmeric ni Jala ilhan jud. Kuang ni si Jana kanang nay hinimura ba hay jutong gipalit nato is pure gold. Kaya na to yung mga sagol ka ni pure jud mo nang baho jud luyang dilaw. Usik mo na. Eh, dali ka to ta dentista to nang ipaibutanan. Paibot ko no. Halo. Hmm? Oh, asa mo ka ba to? Ha? Asa mo ka wala? Bye-bye. Kiss. Asa lagi ka? Hindi naman siya bye-bye. Precious! Asa mo ka, Precious? Ha? Asa ka Hindi ba? naman bye-bye. Asa mo ka? Palaban ko kuhan saging. Naman, sadni. Kay Sila ka. pait. Itong bata pa. Kung dito may mga batas ka ba? Paano nga bakunahan pa mo ito? Da. Kuyawan ng taan. Worldwide man ko na nga program nga pang-inji ka, nagmanga kuhan, pang-bakunahan. Ang mga binikanan, hindi kong subok ito, prisuhon. Di ka ba ito prisuhon? Hindi mo pa bakuna. Na, bumot na ito ng Pilipinas. Dakpan man. Nga. Ang mga purpose member ko ng mga anak, kinahan lang ko na bahala po di ko kadawat. Daghang bitaw na nga matay. Ay, di na dyan na kaya na jabo na laman ni Nay. Merik. Nay, painom mo naman sa itik, Nay. Nay, Ha? painom sa itik. Ba, umiyak ko sila. Sa puntos ng kasal, ito.